What's out mga kabansot? Diyan na may ari naglajaw-lajaw na pod. Yan na sa park. Nanganhamig park kay kasuroy-suroy. Nanganhamig ito pizza. Lami. Oh, close. Close ang park. So, there is kilid suroy-suroy. Kung magsuroy-suroy, nangaon mereng dapita. Kana, nangaon mi diya sa restaurant. Nangaon mi. Sino? Madi? Tuwa na. Tagbuang ko. Yan is the park sa Almadi. Al-Ahmadi. Al-Ahmadi. So, kayo po na gusto nyo yung saya. Ika. What? Park. Muna siya park. Kaso, sarado siya. Nakabansot. Nakabansot close. Close ha, close. Asa ko matanaw lagi? Naari sa screen. Sa camera. Sa camera na lang. 24 hours later.